This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan ng Sanaki Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Karong Domingo atong gisaulog ang solemne nga kapistahan sa Santissima Trinidad nga atong gisaulog Trinity Sunday. Dinhi sa Pilipinas ato puning gigahin sa pagsaulog o pag-ampo alang sa Basic Ecclesial Community o BEC Sunday. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa atong mga katuyuan, ilabi na sa atong pamilya nga ang gugma panagdait ni Kristo maghari sa atong kasing-kasing. Arumaan namin sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulso kita sa atong mga sala. Kaluyan unta ka sa Dios samahan makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa lahangit.
Magampo kita. Diyos nga Amahan, nga nagsapagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa Espiritu Santo, sa kasantos nga ni sa kalibutan, may padayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahang mga misteryo, ihatag ka namo, dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad, o pasimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon, kini among gipangayo, pinaagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buyugareban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato sama sa unang duha ka papan, og sayo pagkasunod buntag mitungas siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban si Moises ug gilitok niya ang ngalan ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, "Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad og matinumanon." Mihapa dayon sa yuta si Moises og misimba. Miingon siya, "Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw Ginoo sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among kadautan ug among kasalanan. Ug dawata kami, ingon nga imo na." Ang pulong sa Ginoo. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw, Ginoo, Dios sa among mga katigulangan. Angay kaong daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan ug may mayaong ngalan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikawng daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha
sa trono sa imong gigharian. Angay ikaw nga daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga keruben. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon mga igsuon, na namilit na ako, paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo, pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo og pagmakigdaiton, mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma og kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisulutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Kining pagpanguros nato, timaan kini sa atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Ambot ka kung manguros ta ato bagyong tarungon, kaya usahay widis-wiris raman. Nga usahay mauwaw pagyod, labi nag-anak ta sa restaurant, mangaon, gamay kaayo. Diha sa Santos nga Misa, kadaghan po ta makadungog, may tungod sa Espiritu Santo. Inigsugod sa Misa, mo greet ang pari, "The Lord be with you and with your spirit." Mo blessing ang pari, diha pod sa ngalan sa Santissima Trinidad. Sa atong pagbunyag, Juan, ako nagabunyag kanimo sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Daghan di ay kaayo nga mga traces of our belief of the Holy Trinity diha sa atong liturhiya. Karong adlaw atong gisaulog ang solemne nga kapistahan sa Holy Trinity. Usa kini ka doktrina sa simbahan nga misteryo. Apan ang iyang pagka-misteryo wala nagpasabot nga dili gyud nato masabtan. Makasabot ta sa tipik niini apan dili gyud nato matungkad ang iyang kinatibuk-an nga kamatuoran. Ang Santissima Trinidad, daghan kaayo ang explanation niini aron kita makasabot. Usa sa common ug dali masabtan nga ang Santissima Trinidad ura-ura kuno og usa ka triangle. Ang triangle is one shape with three sides. Mao pod ang Holy Trinity. We have one God in three persons. Matud ni San Agustin nga ang Holy Trinity ma-explain pod og relationship. Nga ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo are related to each other. Dili ka makaingon nga ang Amahan separate sa Anak ug Espiritu Santo. The moment you say God our Father, apil pod ang Anak ug Espiritu Santo because the three persons are related to each other. Ug ana nako i-focus ang akong pagpamalandong of the relationship of the Holy Trinity. Nga unta ang atong kaugalingong relasyon will mirror the relationship of the Holy Trinity. What are the pitfalls of relationship? Unsa may mga babag sa relasyon? Three things, three-letter I's. Number 1, isolation. Isolation, nagpasabot nga ang tao, he tries to shut down ang iyang kaugalingon sa kinatibuk-an. Nga siya mag-inusara. Isolation, makaguba na sa relasyon. Apan sa atong kinabuhi, tungod sa atong pagmahay, tungod sa atong kasakit, tungod sa atong kalagot, we tend to isolate ourselves. Naamoy anak nga kanabi to mangluod, nagipangayo unya dinyo tagaan, unsa may buhaton, di mo tingog, mutago sa kwarto, imong agdahon og kaon, di mo gawas. Maunay isolation, makaguba nagrelasyon. Kay kung dunay usa ka tawo nga nag-isolate diha sa panimalay, maapektahan ang tibuok pamilya. Ikaw nga ginikanan, murag di ka mahimutang, wa kay peace of mind tungod kay kaybaw kasi mong anak gisapot ng luod nimo. Isolation. Ang uban pod sa atong panahon karon, ang isolation diha pod sa social media. Nasuway na mo nga gi-block mo,
Kasuway mo nga di mo tubagon, sin mo dra mo kutob. Kay lagi ni isolate ang imong higala. Isolation is a pitfall for a good relationship. Number 2, the second letter I is indifference. Usa man ang indifference? Ang simple nga explanation ni ana kanang indifference kanang imuha na ako pud ni. Naman ko sa seminaryo karon, kining mga seminarista, kami ra po'y manglimpyo sa seminaryo. Doon ay i-assign sa classroom, mulimpyo. Doon ay i-assign sa chapel. Doon na po'y i-assign sa CR, nga manglimpyo. Pero usahay pod nga biskang hugaw ni, dili man na ako, di ko manglimpyo ana. Mo na example sa iya-iya, ako-ako. Indifference mo ning mga tao nga mga isipan. Mo ning mga tao nga dali mo reklamo. Iyaha man na. Namoy kaila nga kanang inyong suguon niya mo reklamo nga maingon ako lang permi si ate na po. Kanang daghantag mga igsuon kining mga maguwang magsige nagsugos manghod. Nya kining manghod luoy puntahan kayo kay manghod lagi mo'y permi sugoon. Mo reklamo in taon nga si ate na po ako lang gyud permi. Namoy mga anak nga indiferente. Kana bitong ang ginikanan sayop pa ni mata, perti ng luto, perti ng singot, kay nanglimpyos balay. Unya imong anak, naaragyo diya sa iyang sala. Naghigda-higda ragyod, nagsige nag-Facebook, namoy anak inana. Kanang indiferente ba? Kana bitong, bahala ka nagdusingot na kag trabaho, pero siya, wagyo'y ipik sa iyang kinabuhi. Indifference. Indifference is detrimental to relationship. Number 3, the third I is individualism. Unsa man ang individualism? Kani individualism nagpasabot, mao ning tao nga iyahon tanan. Mao ning tao nga ganahan siya nga solo performer. Dili niya ihatag ang tanan kay nagtuo siya ra gigasahan sa Ginoo sa tanan nga mga gasas kinabuhi. Og ang nagpalibot niya magatang, magtan-aw ra. Individualism nga kaya ni nako ako ray kaybaw ani tanan ninyong hunahuna sayop ang tanan ninyong gibuhat bati maunay individualism. Kaning tulo maigsuon makaguba ni og relasyon ug mao kini atong pag-ampo nga unta dili ni makit-an sa atong tagsa ka pamilya. Atong pag-ampo sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Santissima Trinidad. Nga unta, wala ang tulo kat letter I's. Isolation, indifference, and individualism. Manitog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ginaksamahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Ginak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinagay kaniya na nga himo ang tanan. Duga nato mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas di kanay Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross soko ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya ron matuman ang kasulatan. Miseka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Ubalik siya nga may mayaon na paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo maghatag sa kinabuhi.
Nagagikan siya sa mahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak gisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostolikong simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magambok kita sa Dios nga makaiusa ang tanang tao bisan nagkadaiya ingon nga ang Amahan ug Anak Espiritu Santo usara. Moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiluloyon. Ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan alang sa Anak diha sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon makiusa aron ang ilang kaiusahan mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahig kultura. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na nianang walay katapusang paginambitay sa gugma tali samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Amahan, tabangi kami aron padayon kaming mamati sa imo mga pulong bisan malisud alang kanamo ang pagsabot niini. Himoa kaming mahiusa sa imong balaang pulong nga nagpuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon pag-apo kamura king sakripisyo rawat sa Dios samahan makagahom sa tanan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinagi sa pagsampit sa imong ngalan, kining mga halad sa mong pag-alagad, o pinagi ninihimoa kami nga dunhay gayon nga gasalang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ing mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay kauban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, may usa ka Dios o sa ka Ginoo, dili usa ka persona kundili sa Trinidad usa ka kinaiya.
Kaya ang gituan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mausab ang gituan namo mahitungod sa imong anak, ug sa walay karainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpadayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbaho namo ang tulo ka nagkanilaing persona, usa ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gipadayag sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin ug mga seraphim, nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Sa ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos si padala imong espiritu, aron pagsantos ning mga gasa mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pasakit sang kugalingon mikwa sa upan mipasalamat kanimo, mipikas sumiyata nining ngadto sa matinud-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Usamang pagitapos ang panihapon, mikwas sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Miyata nining adto sa matinud-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bawtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tugay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug malagad kanimo. Hibawa kami mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumig mong simbahan sa tibok kalibutan. Hibawa nga mahipit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinunumi usama among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Hibawa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinag ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magama kita samahan na itong gamiton ng mga pulong magitudo sa atong manunubos.
Mangay kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayos tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ngayong si Kristo na kasi mo mga apostolis ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw taraw nga mo mga sala ko ni pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kaming sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inigsuunay, panagdait. Kini ang kaderos sa Dios nga nawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ani agayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ani ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Manindog palihog, magampo kita, makayunta namo sa lawas ug dugo, ang pagdawat ning sakramento o ang pagilas sa Santissima Trinidad o sa ulusahong kayusa sa tagsa ka persona, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Malingkod palihog. Good morning, brothers and sisters. Karon nga Domingo sa Santissima Trinidad, dako kong kalipay nga i-anunsyo kaninyo ang gasa gikan sa Ginoo bunga sa iyang gugma o kaluoy. Sayod makita nga si Tatay Dudong dunay gasa sa healing o pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, nakahukom siya nga i-expand padak-an niya ang iyang healing ministry. O nag-appoint siya, nag-anoint siya og 3 ka tawo nga mutabang kaniya sa iyahang healing ministry. Mudako na akong kalipay nga i-anunsyo karon ang kining 3 ka tawo. Akong gihangyo sila nga moari diri sa atubangan si Brother Brian Yap. Brother Brian Yap, ari diri sa atubangan, brad. Si Brother Ziner Sino, o si Brother Jaime Blanco. Kini silang tulo, si Brian Yap, Ziner Sino, o Jaime Blanco, muna siya katulong ni Tatay sa iyang healing ministry. Ato silang iampo nga mabungahon ng ilang pag-alagad sa Ginoo o magamit sila og maayo sa Ginoo. Daghang salamat mga brothers and sisters. Amen. Manindog palihog. Sa atong pagpanguli, atong hinduman, the 3 pitfalls of relationship. 3-letter I's. 3 things. Number 1, isolation. Number 2, individuals. And number 3, individualism. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyong Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadarang gugma ug kalinaw ni Kristo. Family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.